Mga igsuon, gisugda nato ang atong santos nga misa pinaagi sa atong gitawag og panunuluyan or posadas in Spanish. Mao kini ang dramatization, paghatag og kinabuhi sa pagpangita ni Maria ug ni Jose og balay abutanan aron didto ianak ang atong manunubos. Ug atong nakita nga gibalibaran sila sa tanan nga mga pultahan nga ilang gituktok. Kung atong gipatalinghugan nato kaganina ang atong mga pagbasa, ug adunay usa ka butang nga kanunay nagbalik-balik nga punto sa atong mga pagbasa. Sa unang pagbasa, ikaduhang pagbasa, ug sa atong ebanghelyo. Ug nagpadayag kini sa usa ka maayo nga balita niining panahon sa Pasko. Ug unsa man kining maayong balita? Ang maayong balita mao kini: ang atong Ginoo, usa ka Ginoo nga mianhi kanato. Dili siya usa ka Ginoo nga naghulat lang ug kita mo'y maningkamot pagduol kaniya. Ang atong Ginoo sama sa usa ka kahayag nga modan-ag sa mga tawo nga anaa sa kangitngit sumala sa gihisgutan sa atong ebanghelyo. Ang atong Ginoo nagpalista sa senso ang iyang pamilya, ang iyang inahan, uban ni Jose. Nagpalista sila aron mahimo silang kabahin sa katawhan sa Dios. Ang atong Ginoo usa ka talagsaon nga Ginoo tungod kay misulod siya, miabot siya, mianhi siya uban kanato. O kaganina ang una natong makita nga realidad sa atong dramatization nga ang unang gisudlan sa Ginoo, usa sa mga una niyang gisudlan nga kasinatian is the human experience of rejection. Gibalibaran siya, nanuktok siya, apan gibalibaran sila. Mao nga miadto sila sa lain nga dapit, ug nanuktok sila pag-usap, apan gibalibaran gihapon sila. Ug gunya nanuktok na usab sila sa laing pultahan, ug gibalibaran na pud sila. Apan sa tanan nga mga pagbalibad kanila, nakakaplag sila og usa ka pultahan nga bukas ng daan. Ug kini ang pultahan sa yano nga mga magbalantay sa karnero. Ang Ginoo gipadayon sa mga yano ug mga simple nga tao. Apan usa ka kamatuoran, ang Ginoo misulod sa tawhanon nga kasinatian nga kita gisalikway. Kitang tanan dinhi nga nagkatigom, bisan mga batanon, labi na ang mga ginikanan, dili nato malilong nga dunay mga panahon that we experienced being rejected. Dili ba mga ginikanan, daghan kaayo mga tambag o mga maayong pulong nga inyong gitisok, gisabod, gipugas ngadto sa inyong mga nagtubo nga mga anak
ug tungod kay dili pa sila makasabot unsa ka maanindot ang inyong mga tambag, usahay ang inyong bation, you feel rejected. Bisan gani sa pagsugod sa kamingyoon, dunay mga panahon nga mabati nimo nga wala kadawata sa pikas pamilya. Dunay mga estudyante no, nga gusto magmalampuson pero sa ilang first attempt, pagpanuktok sa pultahan sa kalampusan, bagsak sila. Nag-take pag-usap, bagsak lang gihapon. Doon ako'y igsuon nga pari sa, dili igsuon biological, pero kauban nga pari kanhi sa Cagayan de Oro. Nag-take siya sa board exam, bar exam, bagsak, kaduha, bagsak, and the last exam, the latest board exam, nakapasar siya. Daghan kaayo atong mga experiences of rejection. Pero, ang Ginoo nagtudlo ka nato, if doors are closed, do not lose hope because there are doors that are open. And the joy of a person is not to focus on the doors that are closed, but to focus on the doors that are open. Gawas nining kasinatian sa human rejection. Gusto mo sulod ang Ginoo diha sa atong kasinatian sa mga lingaw-lingaw. Gusto mo sulod ang Ginoo diha sa atong mga recreations, sa atong mga celebrations. Maumanggani nga kung doon na kita'y mga celebration sa atong pamilya, mangimbitar kita og mga tao nga moduyog sa atong kalipay, ilabi na kung adunay kalampusan ang maong pamilya. Og gusto ta nga mo invite og mga pari, obispo nga moduyog sa atong kalipay. Tungod kay gusto nato nga pasudlon ang uban nga mga tao diha sa atong mga kasaulugan. Apan makumpleto lamang ang atong kasaulugan, ang atong kalipay, kung dili lang mga tao ang atong dapiton, kung dili pasudlo nato ang atong Ginoo diha sa atong mga lingaw-lingaw ug mga kalipay. Tungod kay daghan kaayo karon mga kalipay nga walay Ginoo. Inom nga walay Ginoo. Mao ang resulta, kagubot sa pamilya, aksidente ug mga disgrasya mahitabo. Tungod kay ang lingaw-lingaw nga walay Ginoo, walay limitasyon, walay disiplina, makaapekto sa atong trabaho sa sunod adlaw, makaguba sa daghan nga mga pamilya. Mao nga ang Ginoo gusto mosulod diha sa atong mga lingaw-lingaw, mga recreations. Ug usa sa mga plataporma karon sa mga lingaw-lingaw, ilabi na sa daghan nga mga batan-on, mao ang social media. Mangutana kita, pagsulod nato sa internet o pagsulod nato sa lain-lain nga mga social media platforms, nakatabang ba kini kanato to encounter God diha sa mga websites nga atong pagasudlan o atong gisudlan? Ato bang nahibalag og nasinati ang Ginoo diha sa different social media platforms? Daghan kaayo mga kahigayunan, daghan mga opportunities,
nga atong mahibalag ang Ginoo. Apan kinahanglan ang disiplina, kinahanglan ang desisyon, kinahanglan ang pagpili. Ang Ginoo nga gustong mosulod sa atong kinabuhi, gusto pud siya mosulod diha sa atong mga pamilya. Gusto siya nga mahimong kabahin sa atong mga pamilya. Mao manggani nga sa dili pa nato puy-an ang bag-o nga balay, atong pablisingan, atong pabinditahan. Nganuman, because we want to invite Jesus to be part of the family, to be part of the home. Tungod kay ang atong puloy-anan dili lang usa ka building, but it is a place of love, a place of understanding, a place of forgiveness, a place of acceptance. Mao nga gusto siya nga mosulod sa atong mga pamilya. Ilabi na kung dili kita magsinabtanay. Ilabi na kung ang pamilya na nag-away. Gusto niyang sudlan ang atong mga panag-away. Gusto niyang sudlan ang atong mga garbo, aron ang pamilya dili mabungkad. Tungod kay ang pamilya nga harian sa garbo, dili mulungtad nga maghiusa. Apan taliwala sa atong kakulang sa pagsinabtanay, kung si Jesus atong ipadayon sa atong pamilya, makapadayon o makalahutay ang mga pamilya, bisan kung adunay mga panahon nga nagkulang sila sa pagsinabtanay. Gusto si Jesus mosulod sa panahon nga ang pamilya adunay mga problema o mga kalisod sa kinabuhi. Gusto sa Ginoo nga ang mga kalisod maghiusa, magbugko sa pamilya sa ilang pagkatibulaan. Gusto sa Ginoo nga mahiusa ang pamilya nga nagpulyo sa lain-lain nga mga dapit. Gusto niya sudlan ang atong mga kamingaw. Dunay mga pamilya karon nga layo sa ilang mga miyembro sa pamilya tungod kay naningkamot ang mga ginikanan para sa ilang mga anak. O gusto mosulod ang Ginoo diha sa ilang mga kamingaw, aron ang ilang mga kamingaw dili mahimong okasyon sa pagpakasala o sa dili pagkamatinud-anon. Gusto ang Ginoo nga mosulod asa kita naglisod. Umaabot ang eleksyon. Gusto ang Ginoo mosulod sa atong political system. Gusto siya mosulod sa atong mga campaign periods. Aron ang atong pagpangampanya dili pagdaot sa uban, kundili pagpadayag sa atong mga plataporma o mga plano aron atong alagaran ang katawhan sa Dios. Gusto ang Ginoo mosulod sa atong mga presinto para ang maghari dili ang kwarta, kundili ang gawasnon nga kabut-buton aron magpili og mga maayo nga kandidato. Gusto ang Ginoo mosulod diha sa atong mga negosyo, diha sa atong mga propesyon. He wants to enter into where we are, in our offices, in our businesses, sa atong panginabuhi. Aron ang atong panginabuhi, dili lang aron paghanap buhay, kundili pagbibigay buhay para sa iba. Kung atong mapuy-an kini, mahimong malinawon ang atong katilingban. You know, in 1818, adunay usa ka Christmas song
nga gi-compose sa usa ka pari, Father Joseph Moore, og gihimuan og melody, tono ni Franz Gruber dito sa Austria. Na-compose kining maong awit which is very popular today until now since 1818, dugay na kaayo. Tungod kay ang ilang organ, no, ang ilang musical instrument, ang organ, dili makatukar para sa Pasko tungod kay nabahaan ang ilang dapit. Og aron dili mingaw ang ilang Pasko, doon nagihapoy musika, dunay mga awit nga madunggan nila nga awiton sa mga manimbahay. Gi-compose kining maong awit. O ginaingon nga panahon sa World War I, sa pag-celebrate nila sa Pasko, panahon kadto sa gubat, gideklarar ang temporary ceasefire. Ug unya, dito sa Western Front, diin naka-standby ang duha ka mga magkaaway nga mga tropa sa mga sundalo. Og tungod kay ceasefire man, temporary ceasefire, giundang kadyot ang gubat aron pagtahod sa Pasko. Kining duha ka grupo sa mga sundalo nag-inatbangay, nag-atbang sila. Ug unya pag-abot sa Christmas midnight, Christmas, ilang giawit kining maong gi-compose nga kanta in 1818. O kitang tanan nakabalo ni ini. Silent night, holy night, all is calm. All is bright. Can you imagine soldiers holding their guns pero walay buto? Why? Because the Lord has come. When the Lord has come, there is love, there is peace. Malipayong Pasko kaninyong tanan. My dear brothers and sisters, I'm very happy for the feedback that I received from so many people that our webpage is really helping people to be close to God through our social media platform. I would like to invite you to like, follow, share, and subscribe our social media accounts in Facebook, Instagram, YouTube, and TikTok, named @Tandag Diocese. Thank you very much, and God bless you.